Dugang pag-ampo sa katawhan ang panawagan karon sa Arsobispo sa Sugbo. Taliwa nining gipaabot nga pag-igo sa Bagyong Samuel dinhi sa Kabisayan. Mga pasilidad sa simbahan pabuksan kung gikinahanglan. Si Nico Serino sa report. If ever it happens nga, Samuel. Pag-ampo ang gipanawagan ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma nunot sa nagaduol na nga si Bagyong Samuel. Awhag niya, ipangaliya nga dili kini mukusog pa ug mamahimong muhatod og grabing kadaot. Ang gipaabot ng bagyo, ang pagkataon dili siya og sugba, no? Giawhag sa Arsobispo ang mga kaparian, buksan ang mga gym ug ubang pasilidad sa simbahan. Kini aron magamit isip evacuation center kun gikinahanglan. Lakip na niini ang tambag niya sa mga pari pag-abag sa mga maapektuhan unya sa maong bagyo. We ask the priests to make available ang atong resources with the atong gymnasium or recreation centers and to also give the needed help, no, kung matabo man gyud, food, clothing, shelter. Nico Sereno, Balitang Bisdak.